Guys. Ang niligtas likod guys. Tama. Ay, naku, kahugaw na dani. Ay, naku. Here it goes guys. There's something in your ring. Oops. Yan, asa na magtubig. Murot na tubig, tignan na to. Giuhaw sila. Ipang-uhaw sila guys. Pang-uhaw ang mga tao. Asa kaltrap po dali oh. Sayitan, ang sa naman ka. Sige, pinatog din gabi sa gawas. Natog na sa gabi sa gawas guys. Ang ipa. Yan mga tog diri kada gabi iba sa ting ipa. Nyagi lang kat turo na gamit. Wala gamit ilang katog guys. Kana sayo ko naligo no kay nangan no komentar pa rin guys giga kong sayo guys mao naligo na po kong sayo bis karaot to ko maligo tapos kinaigangan na ho sayo ligo in tawag ginahan guys pero sayo ko kisapot ko kami sa naligo ko na ay gitawag ko kay nako ni kinahanglan nako ni tuyo na ho naunsa pa so naligo ko ning gawas ko ning gawas ko sa CR kay na ito yun nagkasapot doon ko ingon ako kisa may giangay pangitaon ng awa may kasi maningita ng importante diha hari juga huwag ako kaligo hindi sana di magkahot og hama ko kaligo patuon man jud ko sa baga importante di ay jud mo tin gawas na lang jud ko guys gawas na lang jud ko nagtapis ko tuwalya nga nagbasa-basa jud kay buhok pwede pa ita diba inabuhi naligo na lang ko sa iyo guys kay nang ano pininti ko hapon na maligo niya pininti kong may tog hapon pa maligo doble jud ko sakit pa kasi sinigan ni kadagan kayong bigayan po ang hapon ba masih tahu nga kaya gani oh kasi nga ning marapa gamug babay sa guys kay paningot akong sugod babay sa guys
Bye.